mga kalipang si mayong gabi sa inyong tanan. Ang akong kauban karon kay si Joshua Vlog. Mayong gabi sa inyong tanan. Karong gabi una na kami sa Taytay, El Salvador City. Kay na sila event nga Binibining Taytay 2024. Unsa man atong buhaton karon bay? Mag-interview tang mga strangers nga din ato kay ila. What? Kung kinsa ilang pambato sa Miss Taytay. Let's go! Unsa ba yung galat? Let's go! So guys, naana among pinakauna nga mga kan, ma-interview na mo ana. Sige, go. Kuya, unsa imong name kuya? Giancarlo. Ay, Giancarlo. Ikaw kuya? Sam Benedict. Sa mini-mini? Asa ngalan? Sam Benedict. Sam Benedict. Ah, okay. Ikaw kuya? Enrico. Edrico. Ikaw kuya? Mark James. Mark James. Sige, ay, single ba tanan? Oh! Single. Dili, ay, naisa dili. Dara, nganong dili maka single kuya? Kuan man. Nakayuyap. Ah, Matek is the best. Sana all. Sige, ang pangutana kay si Josh. Pangutana Josh. Kay mangita og chicks. Wala, ganahan kay kuan bay. Grabe ka kuan, quality kayo. Ikaw kuya? Mameriera. La, Mameria, buutan kay tanan bay. Jesus kay Jesus. Ikaw. Banjay gibanan nang nakakuyab. Ala, uyab, amay uyab ni mo aning tulo, amay uyab ni mo. Ah, wala. Stop it. Get some help. Wala bay, wala. Ikaw ya? Apa pa sa dire? Suportahan si Kuan, si Liljur. Ala, si Iljur. Supportan, ala, grabe ka. Iljur, supportive kay mong student. Shout out. Tagalog chance nga na mo edit sa mga kandidata kinsa man. Wala ka bukay lang. Ala, wala na kaila. Wala na ilan. Si Iljur pa rin. Si Iljur, grabe, shout out kayo sa mong student, si Iljur. Ikaw kuya, unsa imong kuan, crush? Secret. Ala, secret. Secret na yung kandidata. Kaya aron makon ba? Baka ma-shoutout na kasi mong Shout out sa crush niya yung kandidata. secret. Secret, yes, the best. Ikaw, number 4? Ala, number 4. Ah, number 4. Si Kwanday. Ah, ikaw ya? dili Ay, naman ikaw mo. Kuya ko sa uyab. Ala, pwede man duaon. Ayaw, di. Ayaw, di. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nakoy gusto i-shoutout niya. Shoutout na kong B-Boy Ruas, asa nakakakaroon. Oy, Bebo Rojas, kabalo ko, nameriya na siya. Salamat kaya. Wala, mura to bay. Mura na. Sa itong pangalan bro. Mister bro. Mister. Ikaw bro. Mister Brian bro. Single or taken? Taken. Ikaw bro. Ikaw. Single. Single. Ako ipangunta na sa inyo ha. O gusto mo, og na mo chance gusto i-date sa mga kandidata, kinsa man og ngano. Ikaw na bro. Balik. Kung na kay gusto, kung na kay chance gusto i-date ang mga kandidata, kinsa man og ngano. Wala. Wala. Kanang ugnahan lang kay isa ka chance. Ay, ala ka single ka. Eh, tikin monggo. Ala, natikid sa kalit. Kuya ubod. Tikin mo isa kin. Tiken. Tiken 5. Tikin nga bro. Usa, yawis. Di ba single? Single mga kanina oh. Ang buto. Ha? Tikin nga bro. Single. Ato na lang ingon nga kinsa inyong pambato nga mga kandidata, kinsa man. Nandiyan, si Policharis sir. Si? Policharis, Jante. Number niya. 6. Uy, crush niya si number 6. Patay. Come on! Yes! Come on! Kaya ka nun. Dili siya. Ikaw bro. Isa number 6 yung Number 6. Loyal supporter. Shout out sa number 6. PSB supportive. Tagasa? PSB. Ha? PSB supportive. Supporter PSB. Shout out. Bro, kasi na sila gusto i-shoutout. Okay, basta namin gusto. Ikaw bro.
Shoutout ko sa mga pamilya naman na pagmama na sa abroad. Shoutout ko ng duwang ang mga ligo. Shout out family from the Philippines. Okay, salamat bro. Salamat bro. Yeah. Sige bro. Ano sa'yo mong pangalan bro? James Carlo. Ha? James Carlo. James Carlo. Ilan itong edad? Size. Single or taken? Taken. Taken na. Taken. Ay. Taken 5. Ha? Oh, na bro. Sige. Walay malis. Wala ka ng ex bay. Sige. Kung tagaan ka og chance nga makadate ang isa ka kandidata niya sa 11, kinsa man og ngano. Katong number 11. Number 11, kasi nga lang number 11. Corasilin nga. Corasile. Ano sa number 11 man? Guwapa. Chika. Chika. Makakatinlabi at papapae. Nice. Gabi. Oh, kailangan Nada is kailangan din bro. Love. Supportive siya guys, supportive. Sige. Hindi mo takaingon nga. Yun niya lang. Kaya mga ilan, no? Supportive siya, supportive. Klaro ka na nugget. Naman siguro kay shoutout bro. Sa'yo shoutout bro. Sinabi ko sa shoutout. Pagdawa mo eh. Mga alam, magkaway. Yeah, you're so handsome, manigil. Okay, basta na kayo gusto i-shoutout mo, shoutout. Mga kabangin na, mga barkada na ako. Shoutout yung barkada, i-mention ba eh. Sila Jerry, Ibay. Jerry, guwapo. Mura, guwapo. Mura, guwapo. Gago! Shoutout yung ex, baka tubigyan. Ito pa rin, kasi asilingan. Kumang ko ex. Ay, shoutout to my ex, wala ex. Virgin mo lang, ka. Virgin. Wow! Yes, tapos. Yes, mura to ba? Salamat bro. Tight. Sa itong pangalan, Christian Day. ilan edad? 20. Christian, guwapo. Single pero naiging 13. Ay, yay! Batik. Next question, please. Ano yung pangutana? Kung tagaan ka og chance nga makidate na ang mga kandidata diha, kinsa man og ngano? Ngano ako man tagaan og chance nga pwede man ng babae? Confident. Taas kay confident. Fly high, mga Sige. Basta na kayo gusto i-shoutout. Shoutout na akong mama nga nasa langit. Amen. Sige bro, shoutout. Shoutout brother. Kung papaliton ka ang mga buwan, mga tindahan diri, yan siya yung paliton. Ang tindira, palaliton. Kaya na naman ko entertain, BJ lang. Ala! Batik! Sugot ka galo. Boko juice. Kaya! Just pakita. Ay! Dili kita miss, pero good sila. Ay! Sus! Bala na eh. Salamat bro. Murato. Kuya, ala, kalami. Saya magikaon kuya, oy. Ito yung pangalan kuya? John Mark Concha. John Mark Concha. Bro, pinatong edad. 19. 19, oy, bata pa. Goods. Single or taken? Single. Single kasi. Bro, dito. Delay pa kay BC. Study first. Jesus time. Man. Sige bro, pangutara bro, pangutara. Tagaan kang chance nga na kay Nick sa mga kandidata. It's a man of ano. Number 8. Number 8. Kailan na ako? Ay, oy, best friend number 8. True love yun eh, kay na. Pero sa tanan kandidata, ano si number 8 mangyud? Medyo close na eh. Kasi taas niya, taas o. Grado, masasya grado sa ko ha. Ala! You are good to me and to you. Grabe ba eh. Base na kayo gusto i-shoutout bro.
Shoutout ko sa kong mama. Tagal ko Facebook, pang fishball. Mama, shout out, you're so good, so there. Kasi gusto rin may shoutout yung mga ex. Or shoutout niya ba? Unsa, may bayan mo atong bago ni mga gamay kayo. Sorry. Ay, number 8, goods. Tatra.